Gini. Gini. Nakaligi. Hello. Sige, dia. Okay. Pilitan. Dia. Okay. Dok. Okay. Na. Okay. Sa sunod? Kini pikas. Ya, awas kaya ito eskwela. Okay. Dali. Out. Di. Okay. Dali no. Ini. Ano ba to? Dok. Ambil kong bigas. Ito kung sa kabato. Ini. Ay. Ano na siya? Higtan na to ni. Ang ganda. Me. Hinay mo. Ayaw dagan na. Kitan aura man tamon. Ki. Mura mang nasuko nga gibuhatan na tuglitag. Ay, hinay lang. Kailan mo na. Hoy. Ding. Yug ding. Naghimo mi gamay payag para imo ding ha. Oh, nai. Naa dito daghang food para imo. May kalderita dito, me. Oh, ano magkikistorya na to, bag? Hinay. Ha? Me. Wah! Wala mon. Murag nasuko gid nato ang kanding. Mo bitaw no? Murag dili gid siguro siya musugot da nga atong litagon. Listo na ni banda. Nung kita may peligro ani, tingalig sungayon tatong kanding. Mao na bitaw to. May na lang gani kay nakalikay ta. Okay. Para mahibaw siya nga gibuhatan nato siya glitag. Malagmit. Haka ni kanding nga eh. Ura magipasuya ra man taanan niya. Suwayan man ta. Nay, ugma nay ba? Ano man? Maayo tingalig, adto na lang ko ninyo ihatod sa sungungon. Dapit sa may tugas ba? Kay maayo dito, dool na silang ma'am. Nya, tuyoon na sa kinayo kung maato pa may hapon. Bitaw noy. Sa buntag na lang nato ihatod si Helen. Kay paray kahapon, mulit sa na tagpapauli nga ri. Bitaw nay. Ay, parehas naman na. Mahadlok man sad na siya didto nay. Kay adto ba si Sir Marlon magtambay, adto magatang niya. Dili uy, tuyoon lagi kaayo kung maato pa mo. Ah, walay problema ay. Basta, ayaw lang yun pagpakagabi kayo. Anong mahadlok ba ka Sir Marlon? Total gwapo bitaw na. Ka, apil-apil ka nilang binuang ha. Makadungog biyak mo atong tatay ni ingon siya nga. Pwede kuno bisag kinsa ninyong andoy ang magminyo. Unya, Beng, anong ikaw di man ka magminyo? Aman kayo iyab. Bata pa man ko. Bata pagud taon nga, matod pa ni Andoy nga sisimon man ko nimong nakurso na dahan. Oh, Kasi nag-ingon. si Andoy lagi. Bayuta na mo iya. Kuya, mong gunang dapita, Helen. Mas may ginang mahapit ka dito kahapon kay... Kuya, binaagianan ni mo. Dili na uy. Nana ko na unaan. Unsa man?
Si Bonnie ug si Simon ato man na sila agi dito sa may tugas. Nya? Muhangyo ko nila nga magpahuwat ko nya para magdungan na lang nilaglakaw. Nya, musugot ka ha. Musugot na sila na uy kay di man sa ko magdugay. Yan naman sa kalingkuran nga to samtang naghuwat sila nako. Nya, wa pa nimo sila masabot. Wa pa noon na Pero ako silang saboton ugma. At nga nako sila dito sa agianan nila. Oh, may naman lang hinuna para nakaykuyog ni uli nimo niyang hapon. Oh, basta inig ka ugma na ihatod lang gyud ko ninyong floor. Wala na problema. Tay, nauwaw man sa buwan ni Tay. Uy, kulbaan ba na ako? Sus, kulba diha ay. Padung na sila. Isang ni Tay. Oh, ano na ngayon ka. Tay, uy. Sagdahilan na. O, din ni usurun, Tay. Uso man eh. Masigukuron ko buyo ganit Tay, ha? Awang naong, Tay ba? Awa. Ano, wasa? Sakto ba? Kulbaan ba ya ko Tay do? Kalit-kalit mo sa naiya Sir Marlon, oy. Mga medyo na. Dali kaya pika tumapot. Gidong ko. Tay sa Tay. Tay sa Tay, nakapig. Pagkita, Tay. Ano tayo sa sabi? Kadiyot lang. Diyo! Di ano dyan? Dali na. Dali na. Tay, ang sa amin, Tay. Dali na. Kita sa unong. Dali na ba? Ano ko ba ang sabi ko? Dali ba? Oh, sir. May buntag, sir. Oh, di ba? Oh, guwapa na kay siya, sir. Ako, anak. Dali, sir. Dayon ta, sir. Dayon ta. Dali. Dali, sir. Lingkod, sir. Lingkod. Ano ka lingkod, sir? Na, sir. Dali, nilaglak. Sa Paris si Sir Marlon. Ano ba, anak? Ano? Ya, pahiyom. Smile si Sir Marlon. Smile, tagda ba? Dimit. Ela kay palabig. Wan. Mo adto ko sa lungsod. Importante kayo. Tuon pa na ko sa papa. Dili ka magdugay, sir. Dili. Kay importante yung kaya kung tuyo ni papa. Sige lang, sir. Niya naman ta ni silaklak ba? Ato ba yun ning usang adlaw niya minik-apay siyang naong harong makita ang katahom niya. Di man di ay ka magdugay, sir. Okay lang. Guwapa bitaw. Sao taman di man ni mapuggal akong lakaw. Daghan ra bagit untang naibog aning laklak, sir. Mabitaw nga ako ning ilikay kay di ko gusto nga mabunog ng iyang katahom sa mga lalaki nga mga bahog elok, mga uwek, mga kalbiko, mga milar pa jud naong putot pa dyan. Bueno, dalion lang na akong tuyo ni mo na Pero madali ko sa akong pagkato ni papa. Mabalik na ko din Sige, sir. Pag-istorya na sa muslaklak, sir. Lilay, ang bangko. Ayaw na. Isulti ko na lang ni akong tuyo. Patay sa isa. Kanang, sir. Wala ba kayo uyab, sir? Bingo! Mas mayan na nga. Huwag ka kasuwayan ang uyab-uyab. Iwaan ay ayong uyab-uyab. Ang nindo dyan, pakasal dito. May naimayo na, sir. Pagkasangin dito, sir. Hinugi na, sir. Ang ngayon kayo palisoy si laklak, sir. Relax. Relax, take it easy. Mabitaw ni ako.
Kaya ato ni pahilo na tanan, pahimutang tanan. Wah, ako yun ipakasal sila klak bisig bata pa. Mao bitaw, ni ako, kauban ako smatoy, kay kini smatoy, sinaliga ning papa. Buotan, ang ayan. Gusto kong maminyo ni siya. Aron doon na ni siya ikauban sabay. Bisaad man ni si Matoy, nga babae iyang pangasaon, iyang panggaon o mahalon. Oo, si Roy. Tinuod na, oy. Mao ni sa babae nga, andam kog tagana, nga dadon ako sa altar sa kaminyoon, sir. Kinis laklak. Ha? Itams? Kanang gwapo man sa katoy. Pagpuyo niya! Kanino si Matoy? Met, dugay na kayo nangandoy ng inday laklak. Eh, kusunada ka. Musawa gini. Ang ngayon masad. Ha? Parisoy kayo. May kay itari ang doon. Tinuod katoy. Uy, muling. Kaniadto ba na dilaklak? Daan na ning gugman ako nga nag-uros-uros diya nimo. Kursunadang bata. O na, no dimit. Tagay na lang naghigayon si Matoy. Ngayang maangkon ang gugma o pagkababae ni Inday Laklak. Ay problema ha, kasal. Ako'y gastos tanan. O mangayo kag bugay. Name it, and you have it. Okay? Ay, di ko magdugay. Imato ba kong papa? Ha? Ibilin ko ni si Matoy. Pagsabot mo, o kanusa agyod ang adlaw, ang pizza sa kaminyoon, sa umaabot ni bagong magtiayon. Kumbati! Day! Sir, Ato kong papa, niya klaruha ginig sabot. Klaro na ni. Klaro. Magagaranti ha. Name it. And you have it. O kung siyang bugay mong gusto. Ha? Klaro ha? O siyang pizza? Okay. Eh, gahuwat. Sige, liha sa mo. Ay, pag-ibig. sao naman eh. Dili naman yun ikapugngan. Maminyo naman giming laklak. Kay sogo nis kapalaran. Magtatay lang niya ko ni mong daan. Di ba, sweet? Hirap niya! Pasweet-sweet niya ka. Wa pag klaro. Kabayan! Tay, hilom na tay. Wadyo kay angay tay. Kay bawo ka, masukura ba na si Sir Marlon basta dito manan. Di ba, sweet?